Mao ni amo ang bag-ong redampasan. Oh, diba? Natuali ra ang mga sanga, nga sagbot. Kaming na duha ka bagit sa udagan si Jude. Oh, kuha sa kamera. Natunok sa dinampasan. Si Patricia gasunod. Pat-pat for short. Kanilaging nagkiat sa bukid awa. Award na. Mag-ready dayog pang first aid ang puhan. Hagunoy. Dahon sa hagunoy. Wa pa ka tindog ang na-injury. Get na ang hagunoy. Kami patulo sa samad. Dalag kahoy. May mga akong mga angels. Na-injury na. Kiang na. Gali na ray tubig. Sa amo ang balay nga wa panahuman. Yugasan sa wa man sad siya mahadlok. Pero ti kadugo. Webe Santo na. Sad to may sa bukid. Gamay raman ang nagisi. Okay ra siya. Anad na siya, anak.